Usa ka pulis ug usa ka sundalo ang patay sa managlahing disgrasya nga nahitabo sa Misamis Oriental. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Patay na diyang nadala sa ospital ang usa ka police staff sergeant nga nakadestino sa 1st Provincial Mobile Force Company sa Gingoog City. Human na disgrasya ang gisakyang motor niini sa barangay Lunaw, Gingoog City, Biyernes sa gabi. Sumala sa investigasyon sa kapulisan nga paingon unta sa Gingoog City ang pulis, samtang padulong sa direksyon sa Cagayan de Oro City ang kasugat niining SUV diyang naitabo ang disgrasya. Nadala pa ni ang kaniang isa ka pulis dito sa kaniang Polymedic Hospital sa Gingoog. Apan pag abot dito, na-declare na siya nga kaniang dead on arrival. Hinoon aduna na inisyal nga panagsabot ang kabanay sa namatay nga pulis ug ang driver sa SUV. Samtang sa Libertad, Misamis Oriental, patay sabang usa ka miyembro sa Armed Forces of the Philippines kon AFP. Dihang na disgrasya samtang sakay kini sa iyang motorsiklo sa National Highway sa Libertad, Misamis Oriental adlawng Sabado. Sumala sa investigasyon nga mi-overtake ang usa ka SUV sa gisundan nga sakyanan niini. Hinungdan nga mikawat ang SUV sa linya padulong sa motorsiklo. Sa kakusog sa impact, nalabay ang sundalong biktima. Gidala pa kini sa ospital apan gideklarang patay. Base diri sa report, sir, ang kaning army is na-assign siya sa FSRR Port Andres Bonifacio, Taguig City. But then, taga Maanas, Medina ni siya. Nasayran nga ipailawom na sa inquest proceeding ang driver sa SUV. Sanglit desidido nga mo-file og kaso ang kabanay sa sundalo. Ako si James Paulo Yap, 1 Mindanao.